nga giilad ko nimo. Bantay ka lang. Oy, yo! Ngisnak tayo! Sa lang daan mo ka, dugo-dugo. Adiliyoy, pare! Aw. Asa binok? Naglungag na? Wala pa ko kalungag. Paglungag na dito! Wala pa ko gani ko. Diwa ko na ko sa nina. Ari mo rin, pangisnak ko rin. Oh, dawata rin. Asa Muna ako, masabon. pangisnak ko. Ari, ari. Ari, yo! Naidagang bulong nga, binuway sabon. O karon na, manilig sa ko. Oh, ari, ari, kay arong mangisnak ka rin nga. Maroon mag-isusurya sa ta. Nanay, snack ya. Nani. Ikaw, magsiga kung nauna ng isnak. Huwag ka maglungag aglungag. Ayo! Lungag naman kuya. Ang bayai sa rin, ayo! Ang Oh. silikonon. Sa ba ng paana ba? Wala na maginapatambal na to. Nahadlok sa ito na agida. Kaya gibaoran man itong agida ko nga dili na patambalo na to. O sige lang, paabot lang kita. Maabot naman ginang mga tao mapatambal na to. Agad lang kita sa gihatag sa Ginoo na to. Hindi lang kita magdali. Aw noon, wala man ta magsalig na ilang ipanghatag ba? Pero ang ato ha, dili kita mo dawat og ilang itunol. Pero og ilang ipugos yun, aw ato na ginang dawaton. Sayop man mo haya. Kung iyataga ni dawato na to, insulto man yung nanay ay. Dili oy, insakto man ang gibuhat ni Uka. Kung ipugos, dawaton. Ikaw binukap, nagharap-harap na saga. Kanang imong pagpangwarta dito, imo ginang-gida diri. Kung unsa may gusto ni Uka, ato na lang tumanon. Mao na iyang amagi. Okay kayo na siya. Nya, sabot na ka. Nya, nakuangan pa ka. O, kware o. Marebe. Kanang, na plastic mo na. Kadaghan ko dani. Yam. Hot doon sa deni mo, hindi ka manali na mo. Taod-taod na ra ba? Wala na ni Anhi. Sige lang good, maghuwat lang ta. Naalagay mo anhi niya. Nga magpatambal. Yo, wa soup drinks ya. Uhaw na kayo. Tamis na bagay na mong gipalit oh. Saan pa diya? Wa ba yung inom supling rin? Kani sila, wag ini ka pangayon og supling. Ikaw rin ka ako pangayop. Kamay hiluton buko-buko ah, magani. Swerte lang ka nga ako'y natingban ani akong gida. Ay mo pag nuna na, oy, pagkapuhay mo naman na yung dak kubuko ninyo. Naunsa na gud mo. Ato na ipagi katawa yo. Kay wala gite, wala gi nagpatambal na to dire. Ngingaw pa kayo rong mga panahon na. Mo nag agi lang to ni katawa. Ayo. Ayo. Say ato nang. Doon na lang unta ko'y gustong klarohon. Si klarohon, nakibaw na ba kasi buhat sa imo igsuon ako? Nahibaw ko pero di kay ko sigurado. Mabitaw ni ako kay gusto kong magpakisayod kung tinuod ba jud. Wala lain gusto mo papatay nako. Ang imo rang igsuon. Bitaw nang tagail may gamay higayon. Mamalhin o mamahawa bitaw mi diri. Dili ang maabot sa punto nga pamatyon mi diri. Kami dili mi magkuan ri apas diri basta mamalhin lang gid mi. Mao ra kang pangayo nga tagail mi gamay higayon. Mga makapangandam mi og asa mi paingon balhin. Pero ang ako lang gianhi. Gusto kong magpakisayod. Nga gipusil ba gyud si Sa tinuod lagi pusil ko. Pero why na hitabo? Gihikap na ko di kong klawas. Wagi ingon nga na ako'y samad. Milagro. Ang Ginoo may nagatag milagro. Wa ko'y ilay pagtuo nga nagsugo sa pagpapusil ako. Ang imong si Flor ang nagsugo pagpusil ako. Mao ba? Anong nakaingon man ka nga si Flor? Ana mangunang. So wala pa mahitabo kana si Flor nasuroy na dire. Nagisgot na siya nga papahuaon mi. Nya karon na timing man sa nga akong tiyo nga nakasuroy sa dire. Sila nagkalalis. Dito man nagkasamok yun. Karon nagkita mami sa
katong tao nga iyang gisugo, nagisgo man sa nga ni Flor. Di, wala ilain, si Flor yun. Mao na. Pero ang pangutana, why siya samad? Kipusil man jud ka. Naigo man jud ka. Pusi lagi ko. Naigo mo kay akong wang dugan pero milagro. Nga way samad nga dako na igo sa kong lawas. Amo to ngano siguro sa kitas ana milagro gyud Ginoo, milagro gyud. Ana lang nang. Tagai lang mi og taas nga panahon. Dili lang nato ipaagi og gubot kay samok na kay sa tong nahuna na. Basta akong gipangayo nimo, lugway lagi ni kay muhawa lagi gyud mi diri. Oh, ana lang yun. Dili na yoy, sa kadugay nga puyo dire. Sa yun nung pahawa. Maog yun. Nan karon, unsa may inyong mga plano? Mao na nga akong yangyo nga lugwayan lagi mi nimo og taas nga panahon para makapangandam sa miog asa mi dapita balhin. Ug doon na pala may kaya kanas Flor ipapriso ko na. Wa lang yung mis kinawadan, wa yung mis way kwarta. Mao na nga dili may kaako nga makakuan sa kaso. Doon na mo gudon ta mi lugar nga pwede pa ninyo istaran. Pero kamo man pwede dili gusto didto. Mas maayo yun ang magpuyo mi sa mong kaugalingon nga gipuy-an kay ug adto mi didto. Adto sa Nasplor magsamok-samok na mo. Gadala nagsamok. Mao gyud. Sige. Maura na akong tuyo diri ninyo. Salamat. Salamat kayo ha. Sige. Salamat kayo sa panahon. Imo ming gisabot. Ayo. Usay ato. Laro ko. Ha? Salamat ha. Sige. Kanang na si Rocky, ma'am. Ala, wala ra ba diri? Usa di ato bay. Kasi magpatambala. Si Rocky lagi unta kay igo ra man sa gugiri pero good. Nang ako lang unta ipa Bisaya tambal ba. Nagmo manggod ko sa akong tiyan. Bay niya namay nakaingon ako nga ari lang kuno ko dagan ni Rocky magpatambal unta ko. Pwede.